ang tao kay mao kini ang susang Ginoo. Way kalainan ang imong baron, mausap ang imong balon. Ano ba nga niya kay kitang tanan iyang binuhat o walay pinalabi. Kung unsa man ang imong ipugas, mausap ang imong maani. Ang ba kay mao kini importante sa tanan sugo mahimong maunta ang ubang tao sama ni Kristo. Ang susang Ginoo, may kalainan ang imong balon, mausap ang imong balon. At ubangan niya kay kitang tanan niyang binuhat o walay pinalabi. Kung unsa man ang imong ipugas, mausap ang imong maani. Ang uban kay mao kini importante sa tanan sugo di maunta ang ubang tao sama ni Kristo. Thank you, Lord. Sama ni Kristo.